Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أحمدك ربي حمد الحامدين وأشكرك ربي شكر الشاكرين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبي وقائدي وقدوتي ومولاي وقائدي ومعلمي ومرشدي محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من والاهم. Amma ba'd. Mga dayo akan si isang kaiya masa kapapantaga na pagpumamakinag. Yakawitang ko skano sa salamarak sa mga pamilya niyo. Mga sagurumpong iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isa o kortan wa mala nagyakya paro akya pakapamagupudatan no si sangkaya masa. Nagpipupamangnitan no sa daas so mga pagaritan no amya kapikir agumya kabgay sa advice. Mga pagtano kudataraya kudir kanu ikimbitirain sang gulalan sangkay online. Para si iko yakinanglan na umasa agusuki masaon sa diitan o di makambabarat mo labaw si iko kaya pa kamo ayan o kaya sundudo mga oras ko yakalabid na isaragon adna yaman na yan namin italumba pembetuan Iran sa COVID-19 na igira nasak na ipumbetua kanon na sambulet tiblak ipanagumtamanan wando man kapupakadaya mangyan si ikwaya man yan na piyagingidingidan laboron sus kita mga umato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isabab roon na ayaw ta mapipigirakan ang bugang kurakan sa usaya na mapunto si sagyang kaya oras tano na makapantag si sagyang kuto pupagistorya anakan 5 akakasi au pamakamakatumpo tampungang kuto 5 ka klasya kakasi udi na upamakamaamur ko sa katawa manusia ang kuto 5 kakasi na miyas sigurado kebubayaan wallah na gumiyas sigurado kebubayaan o mga malaika miyas sigurado kebubayaan o mga urip penuh Allah, mga mu'min, mga muhsin, mga mu'min, mga muslim. Yayang nga 5 kakasi na inaloya o isa ko mga ulama amyang uuna. Aamay kun kagyang kaya 5 na maamur ko manusia na miya sigurado pelagyan kanian o kamumunafik. Pagampagan na isang kanan na 5 akakasi nagyang koto at tiyan na al-fikhu fiddin. Ayamana ang koto al-fikhu fiddin na sukasabutang kakwagama sa tugat askasabut. Ayamana nagyang koto al-fikhu fiddin na paganad na kaswagama na sukaya paganad ang kaon na sabutan ka sa tugat ala basira. Kul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Sabab sa kagiya so agama Islam ko kapangin sabuta tanoron nakinanglan na dita no makaliw si ko kaya panagumtaman niro no mga ulama sa dunia mga una mga gintaw sang dunia. Dita no pakalilipatan na so Quran na ad na mga tao ay nisenggay wallah ab minggulan ko panagumtamaniran amya balwisiran kaya lapusiran na gidawairan para si kuya may na katao ko Quran na mimbulisira na mga ulama o tafsir uli na isa katiruon na mga mufassir adum man ito ang mga tao ayaman buapya nagumtamaniran na so hadith
na pinagutamanan niranuan demone kapakamuayan o tugat kasabot si iko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayay nibtukiran na mga muhaddis ayamada ay ipumbutu ko kaya pag-istadiran na mustalahul hadith. Sabab sa sukuran tano na di na nakapumaanaan o tao sabaya pag-usaran yanon na sukapasang sa basa Arab. Ay kapakapumaanaw mga tao si iko Quran na sukapasang o kaya research si iko initafsir agu inisurat o mga mufassir si iko maana giyang ko to yung na Quran. Duty maulaw yan. Nagyuti ketiroon sa pagampaga na isang kanan na 5 akakasi, asadin sa mato niyan sa ginawa niya ng kanan na 5 akakasi, na miyapod si ko talo, pangkat, ayam maana niyan na umato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa upama kagyuto ilayatan wag yang kanan na yama na niyan nakuan, tugat kasabot si iko agama tanong agama Islam na kinanglan na kapanaguntamanan tanong ang koto akapagin sabot ako agama na ayada una niya na pagampagan niya akam nagusya ki niya na James Makaraya ayamoen na imanto na membro siyang kaya BTE na diyan uta lima na kel batan imanto kasi Bin Laden guro okod no ayamoen na mata usang uta tutudang kay kiw aloy na ay mana ini na betanod na gidi prerilay na iya watan ang kaya kasisiga, iya watan ang kaya kandidengkya, kaya mo yan napakabugrong tanong so kang giginaway. Walladhi nafsi bidi, la tadkhulul jannata hatta tarahamu. Ibetati ko Rasulullah, kung Allah makagaganggam ko ginawa ko, kadi kanudun, pakasulja surga sa taman sa di kanu kekalimuay. Ini sira na ya Rasulullah na unigap kekalimuay, may kadakdakal sa mga umat ka. Tinaaya sekreto makna utat tarahamu na masigura dua di kanu sisi iga ayam maen ang buloy kanwa lalaka niyo so ayam makna niyan na puso iyo si iko salakaw di salakaw uway ka Pitero Rasulullah ko makna niyan na sa tawa sumbuyangan niyan so lima wakto niyan sa tawa sumbuyangan niyan so sambuyang tanong na pusa niyan so Ramadan tanong nagu punay hadiah niyan so haji tanong naguhalal niyan so sumbolitan na mimbuli yapod ko mga Muslim na paduto makapod nakatraka sa kabnar apian tawas kanyan ayay kalima akakasi sama na yan nakiapatan ron baganayron na alfiqhu fid din ikadua na alwaru bil lisan ayay ikatlo na giyang kuto ayaman na at-tabassumu fil wajh ayay ikapat na an-nuru fil qalb na ayay ikalima na al-mawaddatu ma'al muslimin. Manaw to nambuluy ka amak kidayo-dayo o na ko mga Muslim. Benar na miya kadak-dak lakapato tapipian ka. Api anta manusia kay Pitero Nabi wa khalikin nasa bi khulukin hasan. Perangayin ka sulang manusia sa parangay mapya. Na ugaid na kinangla na mo unad din sa mga Muslimon matitindus ka. Kagiya sa timan so sakataw so ayamaan na nabitanong na isay sa sutuhan tano, na isay sa sukiblat tano, na isay sa suagama tano, na isay sa sukitab tano kasukuran. Na yama en napat utakapurangan kasamapya. Allahu Akbar. Mbuluy ka makilulum maywa, uri na makidayo-dayoon. Mano to no pa makaka cellphone na mimbuluy ka open line. At tirimaan ka langon, swaya na yan na apian tawa asar ayam mana ini na mana-mana marka sa si ko kang ayam na kang gawi ang kaun sa palayakan makasul sa surga. Gina ni maulaw-ula. Mga orip no Allah, nagyuto'y sabab papipraktisan tanuanan si kumyang unad na mga masa ay inorganize tanuan ka na pumbutuan na ka na sa dayon sa dayon. Brotherhood o din a friendship forever and ever. Ay manaw to na hindi dayo tanong sa taman. Adum sa daw taro to taman sa katamanan. Uy, sisiyanan sa Quran. Al-akhillau yawma idin
بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Mano to, nasukon song ginawa na makaw masalungan na mori na